Guys, namin dati alis kay. Mangita mi tanan. Mas mama na banti yung ay pundol dari. Ito pundol dari sa kalabungan. Kami mo tanan guys na dito sa kalabungan. Kay yung mama na ako sa tipunon. Na ko diri sa kuno mo pundol ang sad ang ko. Masip. Masip tabangan. Asa bigi yung mama na at babaw sa ay. Sa tipunon. Yo, isa tipunon. Pagpita. Hindi ko. Labungan. Asa ba? Huwag mo kita. Ay, tuara. Tuara guys, tawa guys. Tuara guys. Ay, tuara guys, tuwa. Hindi kita. Ikaw kuha ako. Hindi ko na sa'yo kung isab-ita ko naman. Kabot ka? No. Kita. Ayan ka diha. Tuwa guys, ang among itanong. Tuwa. Sa igang sa habuga. Habuga sa tanan. Saan na pagkuha? Pirsa mga habuga? Kaya mga ubos-ubos. Dadali akal ubos-ubos na lamang. Grabe mo sa habuga. Nalas lang sa pala siya. Ano naman to? Nawa po. Ay ano na. Baong gasara. Kaya akong kuhitan deh. Akong kuhitan akong abisin. Oops. Aray ko. Aray. Masa naman to? Tara. Ay, saan ba yan? Lalay ang naputol. Bagal? Ambot. Sumpay nga natin na bulag ang bunga. Oo, may mahimo na eh. Dali, uy. Agbong ka lagi. Patay. Bagan, may naputol ha. Tayo pa sa. Hindi mabuto yung... Ay, katumpan na! Ay! Ito din, may gamit. Naglimpyo og lawa-lawas kwarto. Ay, kasala. Tayo pa sabihin ko itong isa kakuhit. So, di ala guys. Ang banti yung... Ay, kundol di guys, kundol. Muna kita mag-kondol. So, pagulingit ko guys. Hugaw kayong kawayan. Sumpay mo siya. Sumpay mo guys, kaya kaping taasa. So, para sure ball siya. Mas alam mo sure ball siya. Hindi niya mahagbong. Para di niya siya mahagbong guys. Ito daghan guys. Gitnita man yung kamera. Naunsa man eh. Lusog kayo kaon guys. Kaya ito oh. Ito ah. Awa. Ato i-zoom. Kung i-zoom na ito. Asan ito? Ito maklaro di ay. Di maklaro guys. Against lights. Dito nga side oh. Kana may sabitan. Habog kaayo na dito. Ito ah. Kana si Zama na siya. Habog man guys. Atong try. Kapay sa itulo na ho. No. Naputol niya ang kuan. Naputol niya ang sabra ka ng katay niya, baka na mukatay siya. Hapikin na ning kunulan eh. So, upat na kabog guys. Upat na kabog. Bugmay pa man siya. Hindi ko sure ka na nabulin niya hanggang may. Kung ang ilahang masyakang ina, kanina na ba? Huwag ba na nangaputo? Kaya mag-dirag apil. So, na. Bugmay naman. Sayang ang bugmay. Pero isip na pag-bandil.
No, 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 no. Tadan! Oh, di ba na guys? So, nakabot siya po unom kabuok. Oh, di ba? Libre na utan guys. Unom kabuok nga kondol. So, thank you for watching guys. Bye! Ingat!